Sa tinguha nga makatabang ug makahatag og positibong resulta sa reading skills sa mga bata, nakig-alayon ang Save the Children General Santos City Office sa lokal nga gobyerno sa Malungon, Sarangani Province aron mahatud ang mga learning materials ngadto sa 8 ka mga eskwelahan nga benepisyaryo sa nagpadayong implementation sa Catch Up Clubs Philippines. Kagahapon Marso 30, natunol ang mga learning materials nga gilangkuban sa mga blackboard, 120-liter tackle boxes ug children's kit nga magamit alang sa mga aktibidad nga nakaangkla sa core sa fund-based learning sa Catch-Up Clubs. Gihimo ang turnover ceremony sa Malungon Municipal Gymnasium. Ang benepisyaryo nga mga eskwelahan mao ang Upper Mainit Elementary School, Tamban Central Elementary School, Dalamuan Integrated School, Laginan Integrated School, Talos Elementary School, Banate Central Elementary School, Ensonyo Elementary School sa Barangay Gumilo, Datalbatong ug Malabod Integrated School. Ang Catch-Up Clubs Philippines usa ka global innovation nga gipahinungod aron i-demonstrate ang positive impact sa children's reading skills. Usa kini ka pilot project ug ang Malungon Sarangani ang usa sa mga nag-unang catch-up clubs sa Pilipinas. Anaa sa seremonya ang mga staff sa MO Admin, Save the Children Jensan City Office, mga representative gikan sa benepisyaryong mga eskwelahan ug uban pa. Nagpasalamat ang lokal nga gobyerno ingon man ang beneficiary schools sa gidalit nga mga learning materials nga dako ikatabang sa pagkat-on sa mga bata sa inisyatibo ug sa gihatag nga suporta ngadto kanila. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe